Hi mga kabowlers, this is Bayabam, Team Bisaya. Gusto rin ko akong ipakita ninyo akong Zoom frequent. Naano ko yung mga sapatos pero first time na ko ni mag-video. Sorry, mag-Bisaya ako kay proud Bisaya. This is my modern akong shoe. Color red. Zoom Freak 1, nindot sad siya. Pwede siya pang laag. No, di ba? Pwede siya pang laag. Pwede siya stanan. Pwede pang cheeks. Joke. Mami, happy birthday, shout out. Okay ra ba yun, no? Napalit rin ako og kuan. 8,978 yen. Around 4,000 pesos Philippine money. Away yung kuan ba? Spike. Okay kayo, no? Feel na ko murag kusog kay kumudagan ani ba kay gaan kayo. Try ka na to nig fit. Actually, akong size, basta Nike o Jordan, size 9 gid ko, pero Adidas gani. Mo down kog half size. Half inch. Tara, atong sabayan. Ari ako nagsuway sa akong bed. Okay. Sorry mga bay. Na ako sa Japan good. Huwag lugar para mag-vlog. Busy sa trabaho. Mga bay, nag-medyas na ako daan. Akong medyas nga terno aning kolora. Shout out sa Zebu. Napalit lang ako ni Sin Guyak ko and naka-sale sila. Maong akong gipalit. Anya size 9. Sakto kayo na ko ang fit bay. Pero ang kining niyang liston, nakabantay ko ani niya. Ang niyang liston mubo. Bantay mo. Kung ako ning i-close, gamay ra kay gap. Pero kung magpurmahan ka, nay gamay ra kayo. Di para sa uban ba nga tagas kiyo og kuan. Alawan sa ilang liston. No, awa. Mubo ra kayo. Pero kung mulaag siguro ka, kung mag lifestyle shoe nga style, di man na pwede ra man nagdilihog ta na pagayo. Okay ra siguro nga ning style pagkaliston. Taguan mo. Basta, ikaw na bahala na. Ito na listan be. Para speakers. Kalisod na listan eh. Bubu kayo good. Okay. Nindot kay fitting ba eh? Kinoon sa diri dili man gud kuan manong di kayo siya matingog pero ngadto siguro squad. Watch out karon Domingo. Ako ning ikuan na may practice team ni Agawa. Okay ra? No? Pwede siya pang laag. Pwede siya stanan. Di ba bay? Okay ra? Kilid. Likod. Tubang. Barato ra kayo akong pagkapalit. So
gaan sad siya. Gaan siya, di pares akong Jordan 32 nga nindot, pero nindot siya spike pero bugat siya. Bugaton. Pero atong suwayan niya tong Freak 1. Inig Sunday kong pilit lagi na siya. Unya mo na yung box, mo na yung size, mo na yung logo eh. Yay, nayambak man. Mo na yung logo ni Giannis. Unya yung box. Actually mo na akong shoe. Tungod na ng mga sapatos na nakadawat sa trophy. Trophies, I mean. Okay guys. Nindot sad no. So, kusugi ko mudagan ni ba? Ginahan ko da. Basta. Di sa ka makaingon og low cut ni siya kay sa akong low cut sad nga sapatos kato akong Marky Boost Adidas. Mas below pa ani. Naman dire akong kuan eh. Ano ba itong si tawagan ni Uncle? Nakasuot mo kong mga low cut pero makaingon ko nga kini di man siya low cut, mid cut ni siya ba. Nindot pa tiil, safety man day ko ani. Karon mo kabantay ba? Safe man day akong tiil. So wala problema sa mga tiklo-tiklo. Kasagaran mo gusto akong pang basket puro high cut. High cut sneaker ko. Type. Unya gusto sa kong allowance sa kong tiil ba kay para ako dinagan na di mga dawat imong kuko. Nani allowance ako ang mga half inch siguro. Guys, so mora ni siya. Unya tudang pubuan be. Hindi siya color ganahan ko ba kay light siya nga color. Unya guys, ug na mo comment kung namoy gusto ikasulti o namoy gusto ikadugang or namoy mga ikatudlo nako nga info unsaon pag vlog. Please comment or namoy ikatudlo nako nga personal. Please message me on Facebook. Ako din nga sa Facebook by Abam. Yeah. Mao ganahan sa kong sapatos kay habit man akong sapatos pud. Areas ako nakapalit sa Japan. Mo na nga allow me to express my feelings ba nga nakasapatos ko ingon na ni. Nya bye, wala ko ikasulti ani nindot siya. Porma pa lang daan pang cheeks na. Awa di pang cheeks kaya 100% ba nga mas nindot mo nang muduwa ka nga comfortable ka kaysa muduwa ka ba nga di ka ganahan sa imong gisuot or nasuot lang ka kay wa kay laing nga suot pero okay ra na basta kay ako duwa man gyud basket pero mas nindot gyud nga muduwa ka nga kanang feel nimo nga tanan nimo gisuot ganahan ka kay para usa na siya nga makapahatag nimo og kanang sana kanindot og sa duwa ba murag aggressive ka kay di ka mahadlok nga kay bawa ko ani di na ka ma-slide ha dapita kay nindot kag gisuot nga sapatos unlike before nga tong may teenage na ko nga kaagi ba kuan ra ko to nalipay ra ko sa una nga nagpalit ko kay okay nga tag 200 first time na ko nga nalipay jud ko nga ipalitan kong mama og Nathaniel bintaha lang to Nathaniel kay mo pilit man pero slide lang gyapon pero karon nga naabot kog Japan nakapalit kog mga sapatos mga more than 30 na siguro akong napalit or 30 below mga 20 to 30 pair of shoes na akong napalit ang uban ako nang panghatag sang basta ako nang ipatag unya kini balik ta ni mo na yung logo nindot kay tanawon bitaw bay awa no
Ano kay kasulti ani? Unya last episode paliog kog subscribe or bisag mo-view lang mo sa akong channel. Please mas maayo mo subscribe mo. Abamski 20 day akong channel anya akong Facebook by Abam. This is my first vlog of this shoe. I hope nga nakoy nahatag or natabang nyo nga gamay nga info nga kini nga sapatos barato na lang sa Nike store. Unya ako ikasulti ninyo, grab now nga napay inyong size kay sure ko mahurot gini siya. Unya shout out day ko sa akong uyab karon nga nag birthday. Me, happy birthday, I love you. Guys, maro to guys. Unya walang ko kay bo kung say meaning aning namay nga good nga Charles plus Veronica. Murag feel na ko mama ug papa ni Giannis ni. Pero feel na ko wa ko info good kay kanang di wa pa kay koy kuan ba source nga ingana. Basta watch out lang sa sunod na ko nga vlog. Unya as for now musuway ko ingon ani kung kaya ba nako. Guys, sa halagang 8,978 yen this kind or this pair of shoe. Ano ko ikasulti, nindot siya. Promise. Sige lang, ako lang performance review karong Sunday kung nice ba yun ang spike niya. Pero sa akong nahibawan, sa akong mga amigo nga nakapalit og ingon ani, lahi nga colorway or pareha ani nga colorway. Wa sila kasulti nga pati nindot siya. Og Life's Nice stickers pod, pwede ni siya mag-medyas ra ka, mag-short. Pwede kay siya parisan mag-short, t-shirt or mag-cap ba ka. Di ba? Lahi namang uso gud ron, pina-short na. Guys, salamat ah. Thank you and please subscribe my channel. And then kung namoy ikasuggest nako nga makatabang sa akong vlog, please comment down below and or message me on Facebook. Thank you and have a nice day. God bless.